Hi guys, welcome to my vlog. Karon guys, off duty buntag sayo. Ay bisita nangabot. Ngayo og rambutan. Dara guys, oh. Aray, mo yung mga mong rambutan. Ako, kano? Taga Takuna na. May vlog din niya. Siyang ikaw ay blatter na ay blatter. Si channel ba dun mo vlog? Gadi nag-follow ba ang tanong. Mayra pud ko rikat-kat. Wala duno eh. I-subscribe pala akong YouTube pud. Nadi ay. Oh, mo betay ka na ko gid sa YouTube. Dai, ayaw sa pangwaday diha na isaha malipong na kamadugay na. Magtiktuyok. Isaha na iniguman tanan ni malika Kanawap, sa magdala ng rambutan sa magdala sa kog yuta. Oh, iya na gini na kayo. Dala na ng publisa sa doon. Awa sa Juna pagay Lara. Tangga din ang atop nila. Mangayo, di mamuslot og sin. Nga Juna tag 200 ka pila na mga top. Ang alam mo kaning isa o kaning bangko. 300 ka pila ng bangko. 50. May baga-baga. Patay panikis patay ba? Patay. Ang ano po nang gitirahan ni Juno? Washing. Dito ka napit tayo. Oh, ikaw dito napit tayo. Kaya napit ko nga. Dito walay ko ano na no kay Taas king sin. taas king sungkit, may pang sungkit taas. Taas ang pwede mong pinahon nun dito. Oh. Kalawa. Dai may pang sungkit taas. Para isa kayo juga mga hakbong. Kapag dagan dito yung bunga. Dire bayot. Panamaoy mo. Hawa ko dira tay. Oh, dito. Anak. Dito. Wire dia. Dire bayot. Wire dia. Juna padagkada na Juna. Juna, pila ko kahoy Juna. Sakita sa liog anang sung kita eh. Ay na si Kid. Balik ko ka pa. Mo, cha. Kaya oy, usputi. Balik ko naman ko nang tumoy na gud. Pila mo binigay. Pero siya bakal. Balik ko naman nang tumoy gud. Unsa day ka? Oy, school ka kid. Oh, asa mo? Gusto niyo siya kasi. Dali rambutan si Kid, cha. Cha. Dali rambutan si Kid. Gapon na yung sa tanggol ni kaon. Eh, damay ka stan. Dong, magdalag rambutan dong, isud si bag dong. Asa man ka? Juna nang tani. Asa ka? Kaning kamot Juna. La ka na Juna. Birana isa ka pungpung. Noon sa di ka nga ginante ka nga pasa ko dito niya. Nya, Niya. hapon. Pwede pa. Sila. Lalagay patay. Sige, banat. Gibunal. Bunal-bunali. Once a year. Ano ginawa si ko? Paghihira po dira. Bisi mag-slide ka na imong gipatungan na. Buol ba ko na si El ginoo ko. Dong, magdalag rambutan dong. Kid. Dalag rambutan. Dong. No, nadugay mo si Buyog. Napa si bisita dito? Yoy, ang kuan dito, tambutso. Tagam, mirisi. Nalagi sa ako diri. Sila, alam na gidala. Ha? Tinuod di sa ako di. Bahat talo bisa na magbahay no. Murag madamay gini pikas punuan na ni ba. Atay kita. Juna, tara ka to. Bisita guys. Ano abal pira? Ay rambutan nagdalag sa ako. Dako king sako. Kita ni mo? Ray, sako sa bugas. Ah, go kangi. So kan gani mong wala oi di. Hindi nga na nabuhi gahapon. Diya, mo nang gipuha ko kay dekado kay mga bata ba basig ma kuan. Ya, mo bi anak na di magpundo yung post yung trabaho. Lala gagawin video ko. Oh my god. Tuaong. Tan. Katuog kini to. Karawd ako kayo. Kon ba na takas beras na pulpong. Takas. Kana pulito na limang bayad. Sige lang, isuboy na kay baga na kay ihan nila sa gapot. Tama ko. Na, itong bata. Pinakit pulito.
silupin. Tara. Kaya atong bata, kuan guys, rambutan. Dong, dara dong oh. Dong, dali dong. Dito ka. Dali. Pagbaon ka. Kayawa, yun na. Dali, dali. Kunya na kay mo. Dali na po pagikuwas tagiya ba. Isipag panungkit. Li. Tama-tama, dahil nilo masud, mahurot nila tanan, di mga sud, hindi nasa kasako. Uy, people boy. Pamilin mo siguro mo ay. Dahil lami din ang mga green dye. Mas tamis ang green. Eh, ang kulat, ang tapang na. Awa. Mas tamis ang green. Anong sin yung wala di ka di pangulkit daan. Betul kan tala? Oh. Cara kamu kagalan niya. Wala pa jug hangin, kaya ko kayo lakay. Kumit na jud na padumintal. Yan, para kumit ko siya. Pwede, dito. Oh, dong. Adoor, ana. Labang mintal. Baunin mo na ah. Tulo ka buk bata, ya duha sila. Di ka pagtugbok. Gani mga talawan di kayo no. Kristal pala gito, di ka talawan ba niya? Mo ni kuan pride of kuan takunan. Warrior sa Purkuno. Suko naman lagi kay ka. Sige, ana, dyan na. Sige na, kalimutan mo mong kapanin siya tan. Kini kuman ha. Kana. Kana ba? Kana og diha. Ay, pagkitanggal lang na, bo, ang karang kahoy dyan sa may sino, putlo na lang na. Bugat kay na bo mataga kay mabuslot mo lang atop na to. Nya na nagulay bunga. Hoy, ang sure diya eh. Uy, si putlo lang na niya. Di nya na kanang wala na bunga para di mang luod. Ceremony. Piling mo. Wala jote sila buyog day. Ang absent kayo no. Patay day, Hala. natanggal ng guma. Wala ni adto sa yang kon gabi. Wala, napaabot kayo sa ano, dahil sa gitong ag, sinong ba? Man siya. Ha, nakadlaw yan. Ano kay sayang pa lang hindi magamit. Huwag mo silang imbitan no, huwag mo silang ipiim. Mga ko, JC wa paningon adto na mo kay mga ang tawa mo. Juna ay kanito juna sa larin ani. Moto biyan tami gabi yata eh bisag kuan. Ganin siya. Mato kagabi eh. Diba? Moto biyan ta sila Baby Shark ba? Oo, mga Wala, to. haba ko ito mato kagabi, nag-dito ka. Abot kay Milo, ginapat sila sinug pa. Gingna mi to shark gabi nga adto na lang mo kay para Susugod ang ulan. Paabot yan ay Milo, ay siya tao. Kali pag tawag, wako na minaw. Anong ulan no? Sinawa ulan. Ulan. Nasilingan ra. Kanin ko pagkapit na rin pagkapit ng ulan. Noon sa si Kwan day, mong bata day. Ha? Noon sa day mong bata. Opo. Piang guro to. Ipahilot lang tato nimo. Dahil naman tubig tayo no? Na. Pagdali mo, panguha kasi ano ba, Josil ba? Diyan sa yung sanilas. Hindi na limpiyin mong sanilas. Uy, guman. Ron niya, kailangan Namasak. mo na ron. masak. Pag hindi yan, nangasa, kay basakan na, dire. Uy, ano lang, guman. Tama na ni uy, maglat na tong motor pa. Ay, sus. Ay, yung ganyan. Nadakuan ng bagsak. Inikabot dito, magbahay mo, inikbahay. Ipagkulangan pa mo. Dahil kay mga edit to. Pasangin lang pang motor. Gapo to sibot nga katong nay ano ba? Nay bakal gali. Wala. Sibot nga na ibakal lang, magina ibakal lang sibot. Wala may tay inana good. Buhat pa ta. Tanong, di nga na mo din. Kami na, tiramik na sulit si Fred. Ano din mga awat, di mo na sulit si Fred. Asuma. Asuma eh. Sa pati-pati sa yun nga. Tungkit, libre na kali na yung kuan. Kumbutan. Ulit na dira. Libre, rabotan din, pero ang pamaol po nila, libre. Gina. Kulihan mo. Nawalan lagi na ron, makakaong nagrambutan. Napamalik yung interview ng guys, kung research, nabad. Yung picture kaya, rabotan sukaan. Atay. Oh, so sa asin. So pag asin.
Iba, gwapo, sukaan. Iba. Namo ka bang santo dahil nato pa? Dahil kapit pila, ano? Hindi mo nato agad. Sigisan. Kasi abi, baka tao na kasi cheche, kasi siguro na yung palit Santos palengke. Aslo man na diya eh. Katong diri sa nga likod, man to ilan. Sa tuno, tamis yun, no? Hmm. Tolman. Dahil, pila ng green dahil, lamig ka ng green. Dayon saan ninyo ni diri ay? Sa parkingan na mo sa mong car sunod. Parking na ta sa car. Ang kani ko ay balay na sa kumango, nag-layout sila. Kwarto lang siya. Medyo na okay pa ka. Maroon lagi kagating tingog. So maura to guys no. Natay bisita nang wa sila og rambutan. So diri na tama na to ang video. So shoutout kay Kuya Ayos TV, kay Kuya Dayo TV, kay Jade Smart TV, bro. Musta? Kay Royski TV, kay Ed TV og Nats TV Mix Vlog. So diri lang, peace out.